May hapon igsoon higala. May usahay mga igsoon o higala na mudat-og nato ang paminaw natong mudat-og na nato ang kalibutan. Nga wala na gyud ta. Nya naa pa gyud manginahanglag tabang sa tua mga ayo kay wala sila. Nya naunta tay gamay para na sa tua pero naa pa man gyud ta ka-support sa atong kagalingon ug ato na lang itabang na nato igsuon. Diya lang ko naamis sa igsuon nga sa dihang naay tawo nga nitabang kanang kinahanglan og tabang kay wa lagi si bugas. Nya akong kwarta ato 300 pesos kapin nagkasayod man ang Ginoo nga ako pang asawa may naghatag sa kwarta yaha ug tabang kaninamo pero diha ko naamis ang balik sa Ginoo sa ako kay wala man ako'y financial nga ikagasto ikapanday ani kong balay nana ako'y ginabas pero di ko katigong mo panday wa ko'y abilidad. Diya lang ko na nasinati nako nga maayo yung Ginoo sa time nga wala nako kay gitabang nako ang pinakalas nga kwarta nako dili man igunsa sa ko ang igso sa ko ang kuan asawa suonon po niya nya gitabang ni namo igsoon nya diha lang ko na amis kay ilang pong gitrabaho kung balay igsoon ngon ana kamayo ang Ginoo nga naaday Ginoo di ay sa time nga paminaw natong wala nata kung mosampit ra ta sa Ginoo ang Ginoo naay kuan dilibuan kapamaagi ang Ginoo nga mutagbo sa atong mga panginahanglanon igsoon. Nya daghang salamat nasayod ko ang Ginoo po'y magbalik og pinilo-pilo sa mga nagtabang ani kong balay kasi gamay ra ni kawayan na ni pero bless pud ko nagpasalamat pud ko dako sa Ginoo nga naa ko'y matulgan pag-ayo nga sa kuang kauban sa kong mahal sa kinabuhi may daw na ko kaanak o puro laki usa ra kasawa sawa ra kay gibuhat man tas tao para usa ra po'y pilion nato kay sala ang pod nga di na maayo. Testimonya na igsoon para ma-bless ko na bless pod mo nasayod mo nga ang Ginoo magabalik sa mga natao nagtabang nako dili man nata mo ma-mention pero ang Ginoo nasayod nakita sa Ginoo nga ipagamit po na inyong gasa nga wala ra mo mag speak og bayad kundi gitabang gi-offer ninyo yung kusog yung time pero ang Ginoo mo'y magabalik niyo wala makoy kulang man ako ang kuan pero ang Ginoo mo'y magbalik og ipisinati niya ang iyang kaayo sa inyong kinabuhi sa mga nagpatindog anin kita man mo ani pero comment lang mo thank you sa tanan hopefully God bless.